And once again, salamat sa privilege nga gihatag kanako nga makadala sa pulong sa Ginoo. Open your Bible please in the book of 1 Samuel. 1 Samuel verses 1 to 20. Okay, this evening palihog buksan nato atong mga Biblia in the book of 1 Samuel chapter 1. Beginning verse number 1 down to verse number 20. It is a responsibly reading. Balos-balosan nato ni sa pagbasa and then hangtod mahuman nato. Okay, kung naalam mo, say amen. I'm going to read verse number 1. Now there was a certain man of Ramah Tizopim of Mount Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Eliho, the son of Toho, the son of Zup, an Ephratite. And verse number 3, and this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priest of the Lord, were there. Amen. Verse number 5, but unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb. Verse number 7, and as he did so yearly by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her, therefore she wept and did not eat. So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk, now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid and remember me, and not forget thine handmaid, but wilt give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. What verse na? 13. Now Hannah, she spake in her heart, only her lips move, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunken. And Hannah answered and said, No, my lord, I am a woman of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor strong drink, but have poured out my soul before the Lord. Okay, mag-ambak na lang sa verse number 20. Dungana na to sa pagbasa. Ready? Read. Wherefore, it came to pass, when the time was come about after Hannah had conceived, that she bore a son, and called his name Samuel, saying, Because I have asked him of the Lord. Because I have asked him of the Lord. Father in heaven, once again, thank you so much for allowing us to worship you, to glorify your name. Lord, nining kagabihon, nagapasalamat mi ugdako sa usa ka opportunity nga imong gihatag kanamo. Yando na kami midweek service sa isa ka semana. Privilege ni para sa mo ang magaduol kami diha kanimo through prayer to hear the word of God. And Lord, nining kagabihon, ako nagampo Lord nga ikaw magabless sa nining kagabihon sa among pagtuon sa imong pulong. I pray Lord, gamita ko Ginoo sa pagdala ni ini
I know nga nakakita ka sa akong capacity. Wala ko'y mahimo, Lord, gina-acknowledge na ko na sa imong atubangan. Nga kung dili ni mo katabangan, wala jud maayo nga resulta, Ginoo. Bisan pa man, Lord, let the Holy Spirit to speak them to work every heart's Lord in mind so that they can able to understand your word. Father in heaven, yaning kagabihon, ginatugyan ako ang tanan. In Jesus' name. Amen. Maglingkod ang tanan. Okay. Sa atong gibasa, karon sa passage nga atong gibasa in the book of 1 Samuel, we know na kabalota sa story ani about sa life ni Hannah. Okay? So, sa kinabuhi ni Hannah, kasagaran sa mga Bible student, gina-appeal nila ni sa mag-story sa mga bata, the life of Hannah. Okay? So, verse number 1, now there was a certain man of Ramathizupim of Mount Ephraim, and his name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Eliho, the son of Tu, the son of Zup, an Ephratite. And he had two wives. The name of the one was Hannah, and the name of the other, Penina. So, si Elkanah, doon na say duha kabuok na asawa, si Penina og si Hannah. Then, and Penina had children, but Hannah had no children. Makita na to din he, nga sa kinabuhi ni Hannah, i-consider na to nga kininga time, nag-oldid siya. Okay? Siguro, batiun niya siguro ang ginatawag nga kining nainggit, kanang envy ba? Basin maybe, maka-question siguro sa no? Lord, kanang si Penina lagi, doon na lagi sa'y anak. Unya, ako wala. Nangalagad siya, nangalagad pud ko. Nagtinarong siya, nagtinarong pud ko. Amen? Naghangyo siya, naghangyo pud ko. Ang ginuon nga iyang gialagaran, ginuo pud nako nga akong gialagaran. Maybe, batiun niya, no? Kay dili baya lalim. Makonsider nato din he, sa life ni Hannah, makaingon ta, problema niyo eh. No? Nga nag-desire ka, ang usa ka babae, ang usa ka minyo, nag-desire ka magkaroon ng anak. Di ba? Nga at least, mawala ang ginikanan, at least na ay mga kabataan nga nahabilin. Nga, sunod sa mga kaliwat ba? Okay? So makita nato din he, sa life ni Hannah, dili ni sa sayon. Amen? Padayon lang na kogbasa ha. And this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. And when the time was that Elkanah offered, he gave to Penina his wife and to all her sons and her daughters portions. But unto Hannah he gave a worthy portion, for he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb. Amen? Wa siya mahimo. Kay mismo ang Ginoo nagsira sa iyang tangguangkan. Nya, kung ikaw si Hannah, butang ka lang, ikaw babae, minyo ka, nag-desire kag anak, nya, gi-cut off, gisira sa Ginoo. Usay batiyon nimo. Amen? Gi-cut off. Once nga ang Ginoo mo sira ana, wa jud ta mahimo. Okay? Kay kung isipon nato, ang Ginoo man ang tag-iya sa tanan. Okay? Ang Ginoo ang tag-iya sa tanan. Kay migawas ta dinhi sa kalibutan, wa baya jud ta. Amen? Mo na nga muuli pud ta nga wala pud tay dala. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. Remember, kung basahon na to, kung tunaan na to ang life ni Hannah, kung ikaw sa sitwasyon niya, mag-uulded ka. Mag-uulded ka. Kaya ang Ginoo mismo nag-ingon o nag-declare, isirajun ako.
wa tay mahimo. Amen? Pero kabalota nga ang Dios dunay katuyuan. And we know that all things work together for good. Amen? Padayon ko. Grabe, sa sitwasyon ni Hannah, makaingon ta kung dili ligon ang atong pagtuo. Tapos lang dyan. Ingon pa din eh. And your adversary also provoke her sore for to make her fret because the Lord had shut up her womb. And as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her. Therefore, she wept and did not eat. Tungod sa sitwasyon. Amen? Then, verse number 8. Then said Elkanah, her husband, to her, Hannah, why weepest thou? And why eatest thou not? And why is thy heart grieved? Nasubo ang iyang kasing-kasing. Am not I better to thee than 10 sons? Grabe, no? So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh and after they drank. Now Eli, the priest, sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul. Grabe nga kapait ang gibati ni Hannah. The same sa atong sitwasyon karon. Kitang tanan, bati na to, oy. Amen? Gibati na to ang ginatawag nga dili sa yun nga problema nga atong giatubang. Amen? Kay kung wala pa tay Dios, kung wala pa si Jesus Christ sa atong kasing-kasing, ambot na lang, uban siguro sa ato, wala na. Siyang uban siguro, maghikog na lang. Amen? Pait nga sitwasyon ba? Sa gibati ni Hannah, bitterness of soul, kapait. Ang nakanindot lang, and prayed unto the Lord, and weep sore. Doon na sa'y Ginoo nga mapalapitan. Doon na sa'y Ginoo nga maduulan in sa tanan nga problema nga iyang giatubang. Amen? And she bowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, and remember me, and not forget thine handmaid, but wilt give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. Kung basahon nimo ang chapter 1, makita na to nga ang kinabuhi ni Hannah, naa siya sa ginatawag nga nasa kasakitan. Amen? Christian, ang problema, normal na siya. Batiun, muabot yun na sa to, ah. Amen? Muabot yun na sa to. Bisag asa ka mo, adto. Bisag unsaon na to nakalikay, ang problema, musunod-sunod yun na. Dili na to na siya malikayan. Now, direta mag-focus sa atong topic this evening. Hindi ito magdugay. Ang title sa atong mensahe, The Power of Prayer. Amen? Ang gahom sa pag-ampo. The prayer of a prayer of a righteous man availeth much. Amen? The power of prayer. Gahom. Masaya atong gahom. Na ako'y gahom, kilik-kili power. Pero kani, the power of prayer. Igala igsoon. Listen, kitang tanan, gikinahanglan nato ang pag-ampo. Is a very important sa usa ka Kristiyano nga maghatag og panahon sa pag-ampo. Amen? Mao na nga, ayaw katingala, the pastor always, he challenge us about prayer. Kabantay, gina-challenge na. Ginasingit, especially every week, midweek service. Amen? Nga kung pwede lang, mugahin tag pag-ampo. Kung pwede lang, let's come into the house of the Lord and we will pray. Kaya nga naman, need na to ang prayer, especially sa atong sitwasyon karon. Mao gani na, ang paghatag na itong panahon sa tunga-tunga kasimana,
importante na siya. Kaya nga naman, diha nga time, mapakita na to ang atong kaugalingon, nga sincere ta. Mapakita na to ang atong kaugalingon, nga naggahinta sa pag-ampo. Kaya nga naman, because we believe prayer is a very important. Amen? Naay mga tao nga dili na, pag dili sila makaampo, murag dili makumplito ang ilang kinabuhi. Pag dili sila makaampo, murag wala para sa ilaha, pag masigpiat o ano, murag wala, dili sila kampanti ba? Kaya nga naman, nanginabuhi sila, murag nasanay na sila sa pag-ampo. Amen? Mo ni Christian, sa atua, gikinahanglan nato ang ginatawag nga prayer. Si pastor, nagkakinahanglan siyang prayer. Kita, nagkakinahanglan po ta sa prayer ni pastor. Matag-usa na to, gikinahanglan na to na. Amen? Mauna, kung dili tamugahin o pag-ampo, wala. Wala'y may tabo nga nindot sa atong Christian life. Amen? Kaya nga naman, wala tayong ampo-ampo eh. Jesus Christ, gani nga Ginoo na siya, nag-ampo gani siya, amen? Nag-grabe gani iyang pakitlooy. Kaya nga naman, mo-encounter siya sa grabe nga kapait. Grabe nga kasakit. Muna nga grabe iyang paghangyo sa iyang mga disipulo. Peter, pwede ba kamu makagahin ng pag-ampo? Sa isa lang ka-oras? Need niyang prayer eh. Amen? Nasuko gani siya, kainigbalik niya. Unsay nahitabo, natulog ang iyang mga disipulo. Noon sa man mo, di ba ingon ako, magahin mong pag-ampo? Wadto lang ko sa unahan, kay mag-ampo ko dito. Amen? 3 times, naitabo, natulog sila. Christian, makita na to diha, ang pag-ampo, importante. Amen? Kaya nga naman, ang pag-ampo, doon ay dako ng kahimuan. We believe, kining building na makita na to din eh, sako ah. Ano ni? Usa ni sa mga bunga sa pag-ampo. Amen? Bunga ni sa pag-ampo. Doon ay mga tao, oh, I don't know, wa man jud ta kabalo, kamo wala man pud mo kabalo kung sa ginabuhat, kung sa mga sekreto sa pag-ampo. Amen? Ang uban siguro, grabe na hilak na no? Grabe ang pagsakripisyo para lang makaampo. Amen? The power of prayer. Number one, dili ta magdugay. Number one, prayer provide peace. Number one, prayer provide peace. Ang pag-ampo, makahimo siya o makaprovide siya o kalinaw. Look at in verse number 17. Verse number 17. Then Eli answered and said, go in peace, and the God of Israel grant thee thy petition that thou hast asked of him. Amen? Unsa resulta sa pag-ampo ni Hannah? Dunay dako nga kahimuan. Amen? Because, and the God of Israel grant thee thy petition. I know na ang Diyos na to, dili sa bungol. Nasayod daw, we believe na ang atong God is a great God. We believe our God is still God. Amen? Makahimo ang Diyos na to sa mga dagko nga butang. Every madunggan na to na mini preacher nga atong madungog. God is great. For with God, nothing shall be impossible. How many times na nato na nadungog? Yeah, sometimes dili nato na ma-experience. Why? Ang problema na nato. As long as nga dili nato ni sa sulayan, dili nato ma-experience ang gahom sa Ginoo. Because ang what the Bible says eh, balutang ang pulong sa Ginoo dili mamakak. Tinuod na. Ang Dios makahimo sa tanang butang para nato dili na nato kaya. Amen. Pero duna na yung mga tao nga nakita nato na experience na nila. Paano mag-work ang Ginoo sa ilang kinabuhi? Unya ang Ginoo nila o Ginoo nato pareha laman. Ang Ginoo nila nga makaluwas man sa ato ah. Amen. So, ang problema naa nato.
Sometimes gina-underestimate na to ang prayer. Sometimes pag dili ta makampo, okay lang. Ay, young people, especially sa mga young people. Mas dako pa nga tong time sa mga walay pulos. Nga gina-challenge sa pag-ampo, brother. Young people, pag-ampo mo. Amen? Pero wala na to gihatagan og dako nga pagtagad. Mas ginatagan pa nato og dako nga pagtagad kining mga bagay nga walay pulos nga dili makatabang nato. Hey. Amen? Nga walay lain makatabang nato, Ginoo ra man pod. Amen? Successful. Makuha lang nimo na sa Ginoo. Mulambo ka sa imong Kristohanon nga kinabuhi sa imong young people, walay lain. Bangko na lang nato na sa Ginoo. Amen? Prayer makaprovide sa og peace. Kaya nga naman, kining peace, kining kalinaw, gikinahanglan nato ni. Kabantay ka, dunay mga prayer request nga pangutan-on nimo. Nga, ma'am, unsay prayer request nimo? Brother, unsay prayer request nimo? Sister, unsay prayer request nimo? Nay mga prayer request nila ingon nila. Pa-pray ko, sir or pastor, nga dunay kalinaw sa among pamilya. Amen. Kay nga naman, siguro dun, gubot ang pamilya, gubot. Kay nga naman, bisag ikaw pa ang pinakadato, naana nimo tanan. Pero kung ang pamilya gubot, wala. Usa sa mga reason, dunay mga family nga nagka-broken. Nihawa ang mama. It's either nihawa ang papa. It's either nihawa ang anak. What's the problem? Gubot. Sigilag away. Amen? Bahala na pobrita, basta na ay Kristo. Amen? Bahala na pobrita, basta na ay kalinaw. Kakaol lang tag, ingon pa ni Pastor, eh, kamunggay. Pero kung na ay kalinaw, makatulog ra ka. Amen? Pero dili na to ni Mangkunan eh. Kung dili tamugahin, dili na to ang iyon ang Ginoo. Amen? Sa life ni Hana, kabalota, grabe nga kapait. Kay gusto unta sila nga dunay anak pero dili sila magkaanak. Pero kabalota si Hana, dunay say kasing-kasing nga mainampuon. Tanawa, unsay na nahitabo. Naangkunan niya ang ginatawag nga kalinaw. Amen? John 16:33. Ingon niya, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. That in me ye might have peace. Maangkuna lang nato ang kalinaw, naalang kay Kristo. Naalang kay Jesus Christ. Kay kung wala si Kristo sa ato ang kasing-kasing, wala jud. Kaya ang kalinaw, dili baya ni siya mapalit o kwarta. Amen? Ang kalinaw, mangko na lang nato ni true Jesus Christ. Unsa pa? Ephesians chapter 2, verse number 14. For He is our peace, who hath made both one and hath broken down the middle wall of partition between us. Kay siya ang atong kalinaw. Amen? Philippians chapter 4, verse number 7. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and mind through what? Jesus Christ. Ang kalinaw na alan jud kay Jesus Christ. Karon kung naguol ka, nagproblema ka, walay lain nga angay ni mo duulan, na alan kay Jesus Christ. Amen? Kanus apaman ni mawala ang pandemic man? Naunta ko'y adduan, pero pahamak man yung pandemic man. Problema siya. Di ba? Mapiktuhan ta. Mga estudyante karon makita na to, nagkalisod sila. Tungod sa sitwasyon. Especially katong mga haapit na unta sila mo graduate sa college ba? Apit na unta sila mo graduate. Unya, bukid man sila gapuyo. Nya ang pamaagi, online man. Walay signal. Mubaba pa na sila, gikan sa bukid, baba sila. Nitag signal. Para lang,
makapadayon sa pag-eskwela. Di ba problema na siya? Amen? Pero ang nakanindot, doon ay problema pero mas dako na muha tagong solusyon sa atong problema. Doon na tayo Diyos. Amen? Mauni siya ang nakanindot. And Colossians chapter 3, verse number 15. And let the peace of God rule in your hearts. Tugutan nato nga ang kalinaw, nga ang murol ani mo, sa atong kasing-kasing, mo ang kalinaw. Kaya nga naman, to the which also you are called in one body and be thankful. Amen? Mauni nga atong pangayoon, nga tagan taog kalinaw sa atong kinabuhi. Napay mga prerequisite peace in order, gikinahanglan na to na. Amen? Kaya ang kalinaw, gikinahanglan na to. Then, prayer provide peace. And number two, narita sa number two, the power of prayer. Number two, prayer provide happiness. Mo provide sa og kalipay. Grabe karon ang kaguol na ko, Brad. Kaguol jud ko. Pero pinaagi sa prayer mo provide ni siyag happiness. Look at in verse number 18. Verse number 18, and she said, let thine handmaid find grace, unsang ginahangyo ni Hannah, and she said, let thine handmaid find grace in thy sight. So the woman went her way and did it, and her countenance was no more sad. Amen? And her countenance was no more sad. Sa gidala-dala ni Hannah every day, every hour, nasa'y ginatawag na kasakitan. Bisag asa siya. Tawag na. Time nga mag-fellowship sila. Time sa tigkaon. Ang sa iyang sitwasyon, nag-uul siya. Dili ka mag-uul, anak, nga nag-desire ka. Tapos wala gihatag sa Ginoo. Nangandoy ka, wala pa nag-abot. Kinsa man ang dili mag-uul, anak. Wa jud kay gana mo kaon. Kabantay ka kung natay problema. Natay ginadala-dala nga mga kabugaton pag natay problema. Imong kauban, enjoy na kaayo mo. Nindot yun, unta ikaw, halubilo ba? Pero sa imong kasing-kasing, naakay ginatawag nga kabugaton eh. Lisod. Lisod siya. Pero, tungod sa pag-ampo ni Hannah. Amen? Nakita ninyo ang situation? Sa resulta sa kinabuhi ni Hannah, wala siya ni undang sa pag-ampoy kung basahon ni mong chapter 1. Kaya gani, gitubag siya sa Ginoo. Tungod sa iyang prayer, tanawa, makita nato nga ang panagway ni Hannah, nalipay na siya. Amen? What will happen? Una nga iyang giduol, ginuuman. Amen? Ginuuman. Sometimes, kita, pag naatay po problema, samot na sa mga unbeliever, ang uban duulon, barkada. Dili madala sa barkada, mag-inom. Kaya ang ilang pagtuo, ang ilang problema, pag makainom, masolbad. Di ba inana ang may tabo? Pero sa tua, mga Christian, dili inana. Amen? Kung Kristohano na ka, dapat dili inana. Ayaw duol din sa imong mga friends. Kaya kumuduol ka sa friends, kung paminawon ni mo na iba-iba ang ilang mga advice, malibog ka kung asa. Amen? Aka ni sekreto ay, dito ka una. Kay pag dito ka muuna, dunay gamiton ang Ginoong tao. Brother Nunoy, adto ka dito ay. Adto ka dito. Diya, pag muadto ka, indot. Why? Dito ka ni una eh. First ang Ginoo ang imong giuna. Naka-remember ko. Eskwela ko graduating na ko ato sa Bible school. Na ako'y gitago. Tago lang ako ba? Mismo ang akong mama, wala na kaibalo ani. Mot lang basi naka ano siya nakadto. Sige lang. Wala siya nakaibalo. Bisag si pastor na ko, wa to sila kabalo. During sa akong pag-eskwela, last semester na ko, mag-graduate na ko, niyang nahitabo, na ako'y gitago ba? Na ako'y gitago. Nagkasakit ko. Kini ginatawag nga almoranas ba?
akong tugitago. Sa akong pagtago, naabutan ko og 7 days. Gitago lang dyan ako. 7 days, wala ko kalibang ba? Wala ko kabawas. Kaingon ko sa akong dito, mamatay man dyan ko ani ba? Mamatay man dyan ko ani? Then, wala ko ilain gihimo. According sa Bible, and whatsoever ye shall ask in prayer, believing, and ye shall receive. In the book of Matthew chapter 21, verse number 22. Amen? Unya, ang Bible, dili man siya mamakak. Brother King, dito ko nakakat-on. Natagog panahon. Alas 12 sa kagabihon. Nasinati na ako eh. Wa naman yun ko'y padulungan, ani? Kaya nga akong una-una, gusto ko mag-graduate. Kaya kumutugan ko sa akong mama, silang pastor, possible, pwede ko nila paulion. Nya, maulaw po, gumuduol kang pastor eh. Muna, every time, nag-skill akong Bible school, usahay gani, magdala kong unan. Sakit ba yan na ilingkod? Magdala kong unan? Ambot lang, kung nakaremember pa ang mga bats na kuha naman siguro, dire? Nabili na lang si, ambot lang si Inday, napaman si Inday din eh, naka-pass pa muna sa kriteriger ko, si Kanjer ata siya. Magdala kong unan. Nya, lain, kay murag katawan man kanila, oy. Murag katawan kanila ba, ulaw. Wala. Sige lang. Muna, ang akong gibuhat, gawa-sulod lang ko. Kay dili man pwede, nga sige kaglingkod, sakit. Na, ang akong naobserbahan, sakit siya. Dili po, oras. Dili po pwede nga magtindog ka, dugay. Balance siya ang akong naobserbahan. Nakadumdum ka pa, pastor? Nga nakakadto ko sa inyo balay. Nag-ano to, sa wala pa to, pastor, nindot, doon ay tao nga gigamit ang ginoo ba. Wala na sayang. Kay, na ano eh, ni principle sa Bible eh. Kung unsang giingon, tinuod man dyan na. Hatag sulayan, naging ako gampo. Alas 12, lami ba yan ay katulog? Lami ay katulog na. Ang simbahan na to, gamay, adere pa, adere. Unya, open to open kay ang sa unang panahon, gina-open to sa kay okay raman kay every night, mag-rubing man may, rotation. O mo, rubing me, niya tulog ka tao, taga-gabi eh, puli-puli. Buwan mata ko, alas 12 lagi. Niya, astang lamiga pa dyan na, lamig kayo. Pero gusto ko ano eh, gusto ko makakita ba kung unsa maglihok ang Ginoo. Sakit naman dyan, hindi na ko kaya. Sakit naman dyan. Sa akong paghatag o panahon, minti na, alas 12, naman ko yung cellphone, mag-alarm ko. Minti na siya, higalaig soon. Alas 12 jud. Usahay gud sa akong pag-ampo. Usahay ang pultahan maana ma-open lang gud galit niya makamaano din ko makulbaan ko ba. Mahadlo ka man to. Gabi igod ngit-ngit. Pero nindot siya. Nindot ang resulta. Amen. Yeah, pastor si Kuya, Pastor Undo, si Kuya Undo ni kina si Kuya Dante. Naging plastic ko sa ilang atubangan, ambot lang ko nakanubdom sila. Brother Noy, kumusta? Na sila siguro nakita na ako bang something wrong. Kumusta? Naging plastikan ko. Gusto lang ako nga maka-encourage po ko sa ilabang. Pakita na ako nga nalipay po ko. Yeah, okay lang ya. Yeah. Okay lang. Pero gibati na ako to. Mao to nga sa akong pag-ampo, gigamit si Anhing Kuding. Kailan mo kung Kuding? Harold. Gigamit siya. While nga nagalingkod ko, mga 7 days na huwa ko kalibang ato, gigamit si Harold. Nakabantay siya. Migo man mi ato. Mo to pastor nakadumdum ka nga giupdan ko ni Harold adto sa inyong balay. Nga ingon pa hambal nimo sa akon, Noy. Itawag man ko nimo saka ko dito sa imong kwarto taas. Hambal pa nimo nga Noy karon ako ang doktor nimo. Wa ko kabalo nga pareha dai mi sakit, nagkasakit pa di sa lubot. Mata nakahambal siya sa kanoy. Sukad ka ron ha. Ako ang first doctor ni mo. Oh, ambot lang ko nakadumdum pa si Pastor Sina. Oh, answered prayer, di ba? Dili ko gusto nga, Pastor, tabangi ko. Pastor, bigay nagkasakit ko. Murgi pati na kong kaulaw ba? Kanya gituluan pa yun mi by faith. Pero we believe na ang Diyos na to gamanan. What will happen? First nga akong giuna, Ginoo eh. Gamit si Harold.
noy, opdanta ka noy. Kuyugan ti ka. Adto ta sa balay ni pastor. Uwiya man ko ding, maulaw ko ding. Pero sige lang, di-force na ako akong kaugalingon kay murag daw, delikado na eh. Murag mamatay, madguan eh. Mga to, gisiran ko ni Pastor Ray, anak, ginoy mo ni. Oh, pariyata sakit, anak. Oh, first, mauni mong buhaton. Oh, tuluan ko niya. Pa-check up sa ka. Oh. Muna nga si Pastor, naka-relate sa akong gibati. Second time ba yan, bisag nakauli na ko dito sa mua, nagbalik beto akong sakit. Moto nga, nakakita na po doon sa inyo, gitawagan na po doon, balik din. Pero wala ko naging, wala ko nagpadungog-dungog, eh. Wala ko na tingala lang gitaw ko, nga gitawagan ko niya. Wala mo ko nagingon kay Kukoy, koy. Ignagot si Pastor Ray, koy. Si Pastor Kukoy ba? Nga, nagbalik akong sakit, wala. Pray lang ko nga, pray. Tubag ko sa Ginoo. Balik na sad ko diri sa Pigcarangan. Ang buti lang, matingala lang, matingala ganyan ko, murag nagpre-request daw diri. May pre-request na to si Nuno niya. Balik din eh. Eh, patambalan na to. Amen? It is a great blessing. Why? Doon natin Diyos nga gamanan. Prayer provide happiness. No more sad. Makita na to din eh. Kaya nga naman, ingon sa Bible verse number 12, continue praying. Si Hana nag-continue sa pag-ampo. Amen? Gikamalan ko dyan ni Praise Eli nga hubog. Hubog. For a long time nga taas bang imong pag-inom? Kaya nga naman, nakita niya nga si Hana sigig ampo. Siguro gikan sa ilang ano, mubaktas pa, kaya di pa man usong sa Kenan siguro no? Layo pa. Yearly, yan ang ginahimo. Mag-ampo lang, mugahin ang panahon. Kaya nga naman, ang desire niya, gusto siya magkaanak. Amen, Brother Jeff, napay panahon. Bitaw, ang Ginoo, naisay katungod nga pagsira, pero naposay katungod nga mo-open. Challenge ni para sa tua. Amen? Challenge ni para sa tua. Amen? Maka-provide sa happiness. Especially sa atong sitwasyon karon. O tawagan ng mga dagway niyo, ba, no, sa hayo, nag-uul. Pero it is a realidad. Tungod sa mga giatubang na to, mga crisis. Pero nay pinaka the best. Natay Ginoo nga atong gilagaran. Oh. Seven na ko, no? Seven? Last. The power of prayer. Prayer provide peace. Then prayer provide, number two, happiness. This is the last. Prayer. The power of prayer. Number three. Prayer is the key of victory. Answered prayer. Mo-provide sa og victory ang pag-ampo. Nga naman, look at in verse number 19 to 20. And he rose up in the morning early and worshiped before the Lord and returned and came to their house to Ramah, and Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remember her. Una, si Hannah, sa iyang sitwasyon, Lord, inumdumi ko in taon. Amen? Nagangyo ba si Hannah din nga time? Lord, palihog lang. Ayaw ko pasagdihin ng dumi ko. Tubag siya sa Ginoo. And the Lord remember Hannah. That is victory. Tungod sa iyang pag-ampo. Amen? Verse number 20. Wherefore it came to pass when the time was come about after Hannah had conceived that she bare a son and called his name Samuel. What will happen? Nga no giyatagan sa anak? Because I have asked him of the Lord. Wala siya nagundang sa pag-ampo. Listen, Christian. Naidako nga kahimuan di ay kung dili ito muundang sa pag-ampo. Amen? Tinuod na siya. How many preacher gina-challenge na may tungod sa prayer? Prayer. Sad to say lang, usahay, makita na to, usahay, na yung mga Kristuhanon, dili ka ba lumuhatag og panahon sa pag-ampo? Para sa ila, naggalas og panahon, naggalas og time, yung maulaw to ay, dili na kalas. Importante na. Amen?
Duna na daghan nga mga pamatuod nga maka-approve ta, maka-experience ta nga ang pag-ampo tinuod. Nya ang balikon ako ang problema na nato. Di ta kabalo mo hatag og panahon. Dako pa imong panahon sa cellphone, uy maulaw ka. Amen. Everyday siya baya gahatag sa atong kusog, protection, kaalam. Nya di ka kabalo mo hatag panahon sa Ginoo. Amen. Nya paano nato mangko na victory? Okay? Diya nato makita in verse number 27 last. For this child I prayed, and the Lord hath given me my petition, which I ask of Him. Amen? Tungod sa paghangyo ni Hannah, gitubag siya sa Ginoo. Amen? Father in heaven, thank you Lord for using me. Thank you for the message. Thank you Lord sa life ni Hannah na pwede namo makuhaan or basihan sa among Christian life. Father in heaven, I pray ka itong mensahe, the power of prayer. Una, prayer provide peace, prayer provide happiness, and prayer is the key of victory. I pray nga ma-apply na mo ito. Salamat sa imong pulong. In Jesus' name, amen.